Gironda sa mga otoridad ang usa ka quarrying site sa Barangay Catalunan Grande sa Davao City nga illegal nga naga-operate. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara upat ka mga empleyado sa usa ka quarry site nga illegal matud pa nga naga-operate ang gipang dakop sa kapulisan. Kung gikan sa gawas, dili maklaro ang mga aktibidad sa sulod ni ining luna nga gikuralan og scene sa Saavedra Relocation, Barangay Catalunan Grande, Davao City. Human makadawat og report, gilayong naglusad og operasyon Martes sa hapon ang kapulisan sa Talomo Police ug taga Mines and Geosciences Bureau, City Environment and Natural Resources Office ug mga lokal nga opisyal sa Barangay Catalunan Grande. Din hinasayran nga gihimo matud pa nga quarry site ang maong lugar. Makita nga tataw nagayod kahabog ang parte sa bukid nga nakubkob na sa mga heavy equipment. Kani makita sab nga daw nahati na kini nga parte sa bukid apan dili lamang kana sanit dinhi sa ubos, makita sab nato ang mga dagko kaayo nga mga kinalot no ug makita na nato ang mga balas nga kinalot sab nila. Doon na say mga bangag-bangag na dinhi sa ubos. Sumala sa hingtungdang ahensya sa gobyerno, illegal kini nga mga mining ug quarrying activities. Sanglit wala kini pagtugot ingon man napakita nga mga permit ug kaukulang dokumento ang naga-operate dinhi. And then pakabot dito, gipangita ng mga documents, wala man sila gina-present nga documents or so illegal ang ilang pagwari dito nga area. Giaresto ang duha ka backhoe operator, usa ka dump truck driver ug ang caretaker sa yuta nga pulos na abdan sa mga otoridad. Wala sila'y pahayag. Kasong kalapasan sa RA 7942 of Philippine Mining Act of 1995 ang gipasaka batok kanila. Gipaskila na og permanent closure order ang gate aron nga dili na kini maka-operate pa. Sara, ikaw studiya sab sa mga otoridad ang duha ka mga backhoe ug usa ka dump truck nga ginagamit sa operasyon isip kabahin sa mga ebidensya sa kapulisan. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.